Mayong buntag Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Yana ang kabaga-bagang balita karong adlaw. Usa ka black lady gipatay sa usa ka lalaki sa barangay Pinaglabanan. May deliver nga balita si Plus 15. Hi guys, so may buntag sa yung tanan. So natin din karon sa Dios Katedral. Kaya dire gipatay ang usa ka black lady. So awara gud, kauban na to dire karon guys ang usa ka abnormal expert nga si Idig Awag. So sir, anto ta dire sir? Unsa may naramdaman nimo sir? Dito banda naramdaman ko ang kanyang presensya. Okay sir. So, naadiri karon sir ang usa ka black lady nga gipatay sa usa ka tawo nga barangay Tanod sa barangay Pinaglabanan. So, ano po naramdaman mo sir maliban sa kanyang presensya? Parang nananayo yung palayo. Okay sir, ano pa naramdaman mo sir? Parang basa yung tubig dito banda. Okay, so usaw mo mura ko nimo ano yun sir? Ato nang tiyog-tiyogan anong mahimo ng tao. Okay sir, sige. That's your turn. Okay sir. Salamat sir sa imuhang kooperasyon. So, salamat sir ha. Uli na dito sir. So hi guys, so kauban na to diri karon ang nakapatay ani nga black lady. So diri na sir. So interview ta ka sir ha. Unsa pa pangalan nimo sir? Ako di ay si George Bugwak, taga Barangay Pinaglabanan, usa ka masipag nga barangay Tanod. Okay sir. So balita ko marami ka nang natulungan at napatay na black lady dito sa barangay Pinaglabanan. So unsa may technique nimo sir nga napatay na nimo black lady? Ang teknik na ko ana, sukad sa pagtumarnak og Santon Plus, ning bas ko akong lawas, ning bata munang daghan tag matabangan diri og mga patay nga mga black lady. Mamaingon nimo sir sa mga tao nga nagkabalaka nga nagahadlok ka ng black lady. Sa mga tao nga nagkabalaka sa pagkadlok ng black lady, magtumar lang din sila ng Santon Plus dahil ito ay nagabaskog yung katawan talaga sir. Tapos para makapatay sila ng maraming black lady, tsaka magbata yung kanilang katawan. So pwede ba na ako sir tanawon ang naong ani black lady? Pwede kayo sir, basta makatumar ka ra og Santon Plus. Sir, maraming salamat sir. So ay, kalain! Ay, lagi na sa naong eh. Action! Tutok to sa kamera to, tutok mo to. Paduli mo na ko. Mayong buntag Pilipinas o sa buong kalibutan. Ang sa timo. Mo sir nga, napatay na nimong black lady. Simula nung Oh, hi guys, may buntag siyang tanan. So, nato diri karon sa Dios Katedral. So, diri dapat ipatay ang usa ka black lady. So, kauban nato diri karon guys ang usa ka abnormal expert. Aragon ang si